Napuno sa kasadya ang Rio de Oro Boulevard sa Cagayan de Oro City kagabi Agosto 1 human opisyal nga giablihan sa lokal nga gobyerno ang Higalaay Festival 2023. Gipangunahan mismo ni Mayor Roland Clarix Uy ang grand launching. Dugok ug nalingaw pag-ayo ang mga tawo hilabi na nga adunay daghang aktibidad sama sa live band ug mabulokong dance performances. Please welcome on center stage your 12 lovely candidates vying for... Gipresenta na sab sa publiko ang 12 ka mga kandidata nga magtigi sa Miss Cagayan de Oro City 2023. Gipasalamatan ni Mayor Uy ang mga tawo nga mitabang aron mahingpit ang paglusad sa aktibidad ingon man ang katawhan nga miduyog kanila. Atong pasalamatan ang Ginoo nining higayon nga iyang gihatag kanato. Nga niya kita karon nagkatipon o nagkauban para sa pag-abli niining selebrasyon sa kapistahan ni Senior San Agustin o sa atong panagiusa isip usa ka malambuon nga komunidad o katawhan. Tibuok bulan sa Agosto, isaulog ang Higalaay Festival subay sa kapistahan sa Senior San Agustin. Sa usa ka bulan nga selebrasyon, 19 ka core events ug 49 ka parallel events ang giandam sa lokal nga gobyerno alang sa publiko. Gilauman sa LGU ang kooperasyon sa tanan aron masaulog ang Higalaay Festival nga hapsay ug malinawon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.